Like example, manguyab ka, unya, na ay mingon og yes, pagkanindot sa imong paminaw. Karon nga gabi mga kapaglaom, atong tun-an ang usa sa pinakanindot nga topiko niini nga series. Naguluhan kini, One Yes Away, Power in Surrendering to Jesus. Usbon ko mga higala, gani inyong makita sa screen. One yes away, power in surrendering to Jesus. Atong tun-an karon nga gabi makapaglaom, kining atong personal o kinasingkasing nga konbiksyon sa makadaghan pagkanindot ang pulong yes. Like example, manguyab ka, unya, na ay mingon og yes, pagkanindot sa imong paminaw, kanang gusto kang magminyo, unya, muingon ang imong minyuan, yes, I will marry you, pagkanindot mga kapaglaom. Pagkanindot gayud. Kanang mangayo ka og butang sa imong ginikanan, unya, di ka balibaran, umingon ka, yes, akong ihatag bisan unsa nga butang pagkadako nga kalipay. Nini kagabiyon mga kapaglaom, ni ay usa ka hangyo ang Ginoo niining second to the last night nga presentation. Ang kalipay sa langit mga kapaglaom, ang imo og ako nga yes. One word mga kapaglaom, kini nga one word maghatag kanato sa tamis nga kalipay. Maghatag ka na to sa hamugaway nga kagawasan o gahom sa pagkausab o pagkahiusa diha kang Jesus Christ. Yes, mga kapaglaom. Ang pulong yes, usa ka butang, usa ka pulong nga adunay gahom sa pagkausab sa atong kinabuhi. Usa ka single yes, usa kini ka desisyon mga kapaglaom nga dili lang mag-usab sa imong kinabuhi apan mag-usab sa dagan sa imong kinabuhi ngadto sa eternidad. Ang pulong yes mga kapaglaom, usa ka desisyon nga sugod karon, sugod nini kagabiyon sa daghang mga pulong nga imong nabutonan sa matag gabi, kining imong yes nga desisyon maghatag kini og dakong kalainan sa imong kinabuhi. Mga kapaglaom, arang kanindot kanang magkinabuhi ka, lahi nga kinabuhi, kinabuhi nga naduol sa Ginoo, kinabuhi nga natugyan sa Ginoo, kinabuhi nga may kasiguruhan sa kinabuhing walay katapusan. Ug nagtuo ko makapaglaom nga kining mga pulong nga atong natun-an matagabi maghatod kanimo sa lig-on nga konbiksyon, kinasingkasi nga desisyon nga moingon kay yes. Yes. Nga akong itugyan ang akong kinabuhi ngadto kang Jesus Christ pinaagi sa santos nga bautismo. Mga kapaglaom, nasayod ko. Nasayod kita nga matag-adlaw. We stand at the crossroads of life's most important and significant decisions. Sabi ninyo, matag-adlaw. Pagbangon na to, desisyon na daan. Either manghimuta ba ka og dili, manghipos ba ka dili, moinom ba ka tubig og dili, manutbas ka bag dili. Apan ini kagabiyon mga kapaglaom. Sa atong espirituhanon nga kahimtang, kanunay nato giatubang ang crossroads. Nga nagtangag kani sa dakong bili, sa imong kinasingkasing nga tubag. Ang imong desisyon, nga sa makadaghan mga kapaglaom, we always realize, sometimes we don't realize that the most powerful word nga atong masulti mga kapaglaom, facing the crossroads sa atong espirituhanon na kinabuhi, maura gyud ang paglitok og yes. Busa nini kagabiyon mga kapaglaom na hinumdum ko ni Robert Moffat. Si Robert Moffat mga kapaglaom o siya ka hardinero. Hardinero siya sa iyang agalon nga si John Smith. Si John Smith, ang ilang pamilya, usa ka relihiyoso nga pamilya. Usa ka pamilya nga misyonaryo.
Apan sa diha nga didto siya kada kaon gaminsahian siya. Iyang nakita nga iyang amo galakaw sa pila ka adlaw, pila ka bulan o pila ka tuig. Nakumbinsi siya mga kapaglaom nga siya gusto niya mahimong misyonero ug iyang pilion kung hatagan sa kahigayunan. Didto siya magmisyonero sa Africa. Atod man mga kapaglaom, nadunggan sa pamilya sa Smith o gingnan siya, are you willing to be a missionary to Africa? Nahitabo ni mga kapaglaom sa 1800s. Apaningon siya, yes, I am very willing to be a missionary to the Africa. Mga kapaglaom, hinungdan nga ang Africa karon pagkadaghan sa mga Kristiyano. Gani ang desisyon ni Robert Moffat nag-influensya kang David Livingstone. What influenced David Livingstone sa pag-adto sa Africa, mga kapaglaom? Tungod kini sa 1 yes ni Robert Moffat. Sa pipila ka mga tuig, niadto si David Livingstone sa Africa. Nagmisyonary siya sa pipila ka tuig. Arang lisura iminsahe, arang lisura ang iyang kahimtang, arang lisura ang iyang pagminsahe, grabe ang iyang sakripisyo. Pero makapaglaom og tan-aw ninyo ang ilang history because of 1 yes nakapausab sa mga tao dito sa Africa. Nahinumdum ko mga paglaom, the history of Adventism sa Europe, nga ang unang misyonary sa Europe, mga kapaglaom, nga unta gusto siyang ipadala sa unang mga Adventista, apan gidumilian siya mga kapaglaom, apan siya mismo, naingon siya, naay mo suportan ako og wala. I am going to Europe to be a missionary. Si Zikowski. In 1860s, mga kapaglaom, naingon siya, I want to spread Adventism in Europe. Busa, mga kapaglaom, dito siya sa Switzerland. Niadto siya sa mga Waldensians. Niadto siya, mga kapaglaom, sa Hungary. Niadto siya sa Romania. Tuod man, mga kapaglaom, nahigmata ang atong unang mga pangulo, o dito sa 1870s, gipadala si John Andros, mga kapaglaom. Misunod kang Zikowski, o iyang nahibalag dito ang Adventista, o ang presensya ni Andros, nagkulyanap sa mensahe, nga doon lang mo balik ang Ginoo, o ang Europa karon aran kadaghan ng Adventista. Mga kapaglaom, nini kagabiyon, ako lang ipadayag kaninyo. Because of 1 years of Zikowski, willing to work sa Ginoo in a foreign land in Europe, ang yes ni Jean Andros, leaving his family, niadto siya dito sa iyang pagsakripisyo, nagtanom nga ang presidente karon, ang unang presidente nga gikan sa Europe, si Ayrton Kohler, mga kapaglaom, nagikan sa Europe because of the seeds of truth nga gitanom ni Zikowski, gitanom usab ni Jean Andros. Ug atong balikan, mga kapaglaom, nagsukad ka na sa ilang pagsulti. Yes, I am willing to surrender my life to be a missionary. Karon nga gabi, mga kapaglaom, nahinumdum ko sa usa ka mission stories, sa usa ka mission school dito sa Sultan Kudarat. Ang sugilano nagkanayon, mga kapaglaom, nga niay duha ka mga misyonary niadto sa Tingtingan Mission School sa Sultan Kudarat. Ang usa niini gikan sa Zamboanga del Sur. Pag-abot na dito, mga kapaglaom, nagsabot na sila, niingon sila. Ni Anita deres Kabukiran Mission School, istanghero ta diri, basig patyon ta diri magpataka tag mensahe. We are here not for religion, but we are here for education. Moto ilang gihimo, mga kapaglaom. Apan dili nila mapugna ng mensahe. Ilang gikinabuhian ng mensahe. Adlaw, buntag, gabi, kadlawon sila nagampo. Bisita sila sa chieftain sa dato. Bisita sa mga kabalayan. Miyerkules magsimba sila nga sila kang duha. Biyernes magsimba nga sila kang duha. Sabado magsimba nga sila kang duha. Hangtod nahibaluan sa tibok sityo nga dito sa Tingtingan, mga kapaglaom. Ang ilang gihimo, uban sa pagampo, uban sa gahom sa balang espiritu, madugay. Natingala sila nga niduyog na magsimba ang usa ka dato. Miduyog naman og simba ang iyang asawa, ang mga anak, o ang tibok sityo, o nagkanayon, mga kapaglaom, wa nila napunggi. Sa diin,
pipila na lang kabulan nga mohawa sila. Diwa nila napugni. Ilang gipangayuan sa importanteng pangutana sa dili pa sila mobiya. Ningon sila, Dato, would you like to follow Jesus? Diha, lo and behold, mga kapaglaom, wa ni balibad ang dato. Wa mo balibad ang iyang asawa. Wa mo balibad ang tanan nga nagpuyo dito sa sitio Tingtingan, Sultan Kudarat. Og niadto, because of 1 yes sa ilang Pangulo, 1 yes sa iyang asawa, 1 yes sa ilang tribo, usa ka tribo, mga kapaglaom, nahimong Seventh-day Adventist. Mga kapaglaom, ebidensya kini nga ang iyang 1 yes, dili lamang nag-usab sa iyang personal nga kinabuhi, kundi nag-usab pod sa kinabuhi silang pinuyanan o nag-usab pod sa kinabuhi sa ilang komunidad. Nini kagabiyon, mga kapaglaom, usa kabutang na diin angay na tumasayran, your 1 yes, ang atong pagingon, yes, oo, Ginoo, oo, ako ikang dawaton, oo, ako ikang alagaran, oo, nga walay pagpamaliban, mga kapaglaom, will change the course of your spiritual life. Because yes, this one word yes, changes everything. Ako mong suginlan, mga kapaglaom, nga kining importanteng desisyon nga inyong himuon sa inyong kinabuhi. Kung wala pa ninyo nahimo, ako mong dasigon nga inyong himuon. This is not just another religious ceremony, mga kapaglaom. Dili nang niya usa ka seremonya, apan usa kini kaganghaan. This is a doorway to a life fully surrendered to Christ. Ang imong 1 yes, mga kapaglaom, yung Ginoo, andam nako nga modawat sa gahom sa langit. Andam ako mutugyan sa akong kinabuhi nga na kanimo. Andam nako nga mohural sa akong kinabuhi ngadto kanimo. Andam nako, Ginoo. Oo, dawaton ako ang santos nga bautismo, mga kapaglaom. Sa imong pag-ingog, yes, this is a journey, your journey to a transformed life. Mga kapaglaom, ning kagabiyon, ganahan ba ikaw nga usab na ay kinabuhi nakausaban? Nini kagabiyon, ningon si Ellen G. White. Ningon siya, the will is to be surrendered to Christ. That our salvation comes not through our own works. Tinuod, mga kapaglaom, ng atong kaluwasan, dili pinaagi sa atong mga buhat. Apan nagingon diri sa unahan, mga kapaglaom, but through faith in Christ's righteousness, made possible by our surrender to Him. Nahimong posible ang atong kaluwasan, mga kapaglaom, kay ngano natugyan ang atong kinabuhi ngadto kang Jesus Christ. Nini kagabiyon, atong sabton sa makadaghan, mga kapaglaom, nadunggan nato ang pagkaimportante sa bautismo. Apan gusto nako balikan nato, mga kapaglaom, aron atong mahisabtan ngano nga kini nga butang importante ug ngano nga ikaw muingon, yes, I am willing to be baptized. Nagingon diri, mga kapaglaom, kining bautismo, mga kapaglaom, nga giingon sa Biblia, mao man ni ang Episo 4:5 tusno, you will be immersed. Ug naghisgot ang balaang kasulatan, mga kapaglaom, kini gihimo ni Jesus Christ aron mahimo siyang modelo og ihim. Tan-awan ninyo, mga kapaglaom, ang gisultis balaang kasulatan. The Bible speaks that baptism is a call to commitment. Tan-aw na to, mga kapaglaom. Nagingon diri sa Matthew. Ang Mateo 3:13 at si City 3:3 nagingon nito nga si Jesus bigikan sa Galilea. Miadto siya sa suba sa Jordan aron magpabautismo kang Juan. Pero si Juan, mga kapaglaom, sa iyang nakita nga si Jesus Christ nagpaingon kaniya, misalanta kang Jesus Christ ug niingon, Ginoo, Mesiyas, dili ako angayan mo bautismo nimo. Ikaw mo untay mo bautismo nako. Apan unsay gisulti ni Jesus Christ, mga kapaglaom. This is very important.
Akong nakatunan makapaglaom, nga ang bautismo di ay ang imong desisyon, mao day ni ang aghat ni Jesus Christ kanimo. Dili ni aghat ni Pastor sa Hulga. Dili ni aghat sa ato mga ministro. Dili ni aghat sa mga pangulo sa iglesia. Dili ni aghat sa membros pamilya. Apan, unsay gingon diri makapaglaom. Versikulo 15, nagingon diri, apan, miingon si Jesus kaniya, sige lang, tungod kay mao kini ang angay natong buhaton aron matuman ang pagbuot sa Dios. Gusto na kong hatagan makapaglaom og katinawan. Nga ang santos nga bautismo nga angay natong dawaton og dili gyud nato angay balibaran. Nagingon makapaglaom, pagbuot kani sa Dios. Dili ni pagbuot sa tao. Pagbuot kani sa gahom sa langit, mga kapaglaom. Nagingon riyo, angay natong buhaton aron matuman ang pagbuot sa Dios. Wow! Niya pa'y another version. Ang another version, mga kapaglaom, nagingon, apan, gitubag siya ni Jesus. Pasagdi lang nga mahitabo kini, kay niining paagiha, makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Kinsay gasugo magapaglaom? Ang Dios. Dili day sugo. Kay magtimag bautismo, sugoon mo sa tao, sugoon mo sa ministro nga magpabautismo. Pagbuot kini sa Dios, sugo kini sa Dios, angay natong buhaton og nag-ingon diri, makatuman kita sa Dios sa imong kinabuhi. Sugilan ko kamo mga kapaglaom, nga ang bautismo wa nagpasabot nga bautismuhan ka aron mahingpit ang imong kinabuhi. Apan gibautismuhan ka kapaglaom, mabautismuhan ka, magpabautismo ka kay naghulagway kani nga ikaw anda mo tugyan sa imong kinabuhi ngadto kang Jesus Christ, ikaw loyal ka kang Jesus Christ, ikaw faithful ka kang Jesus Christ, ikaw nahigugma ka kang Jesus Christ. Nining kagabion mga kapaglaom, dili lang ang bautismo, nga ang modelo na to si Jesus Christ, apan baptism is a relational covenant. O sa man ang relational covenant? Kana bang imong pakigsaad mga kapaglaom sa napundar ninyo nga relasyon sa Dios? Nagpabautismo ko. Nga naman, naligon na ang among relasyon sa Ginoo. This is very important nga itong masabtan mga kapaglaom. Nganong magpabautismo ta? Nganong angay magpabautismo ta? Kaya nganong magkapaglaom? Napundar na ang inyong relasyon ni Jesus Christ. Unsa pa may dugayan na to kapaglaom, nga napundar naman ang relationship nimo og ni Jesus Christ. Napundar na, naligo na ang inyong kasabutan. Naana mo'y kasabutan. Nga ikaw, ang nakapanagiya sa imong kinabuhi si Jesus Christ. Unya, sa imong dakong pagtuo nga ikaw, iya na ni Jesus Christ, unsa pa may imong langayan mga kapaglaom. Kay kining bautismo, gibasi kini mga kapaglaom sa gugma, sa imong respeto sa Ginoo, sa imong sa dungog sa Ginoo, o sa imong pakigsaad niya. Muning gitawag siya relational covenant. Osbon ko mga kapaglaom. Nagpabautismo ta. Tungod kay ngano mga kapaglaom? Naligon, napundar na ang inyong kasabutan sa Ginoo, naligon na ang imong pakigsaad sa Ginoo. Nagingon rin mga kapaglaom, baptism is not merely a ritual. It is a relational covenant with God that marks the beginning of a lifelong journey with Christ. Hindumdumi mga kapaglaom. Si Jose, unsay nahitabo ni Jose? Gisalikboy siya sa mga igsoon. Giulipon siya dito sa Ehipto. Gibilanggo siya sa Ehipto. Nahimo siyang second in command ni Pharaoh. Grabe ang turning point. Ngano makapaglaom? Because Jesus was with him. Nakikauban ng Ginoo ngadto kaniya si Moises. Nakikauban ng Ginoo si Abraham. Nakikauban ng Ginoo. Labaw sa tanan si Enoch mga kapaglaom. Sulod sa 300 ka magkatuigan. Ang ingon ng Biblia, nawa si Enoch. Asa si Enoch?
Gikuha sa Ginoo, gilalin sa langit. Nganong gilalin siya sa langit? Because God was with him. Nganong natuman ni sa ilang kinabuhi o matuman kini sa atong kinabuhi, mga kapaglaom? Kaya nga naman, because we have a relational covenant with our Lord and Savior Jesus Christ. Napunda. Kay naanay napunda. Nagkasinabot na ta sa Ginoo. Kinahanglan mong himo tagpakigsaad, mga kapaglaom. Nagingon diri ang Juan. Tanawan ninyo, si Nicodemo ang Ginoo. Pagkanindot ni nga sugilanon, mga kapaglaom. Ningon ang Juan 3, versikulo 2. Si Nicodemo sa makadaghan, namisita kan Jesus Christ. Gabi siya mo ato. We know that story. Pero nagingon rin makapaglaom, Juan 3, versikulo 2. Nahibalo kami. Muna gingon ni Nicodemo. Nahibalo kami nga ikaw magtutudlo nga gipadala sa Dios. Tungod kay walay makahimo sa mga milagro nga sama sa imong gihimo kung wala ang Dios kaniya. Sabi ninyo makapaglaom, wapo kay nga bersikulo. Number 1, pag-ingon ni Nicodemo, nahibalo kami nga ikaw magtutudlo nga gipadala sa Diyos. Diha ra ba taman, mga kapaglaom? Kana bang nahibalo? You have a knowledge of God. Ang pangutana, mga kapaglaom, kanang naa kay kahibalo sa Ginoo, is it enough? Enough ba, mga kapaglaom? Kanang sulti sa tao, ang gasulti ani si Nicodemo, tao siya makapaglaom. Ang sulti ba sa tao, that is enough. Ang kahibalo ba, mga kapaglaom, ang imong kahibalo, that is enough. Kinibang nagingon rin makaigsonan, mga kapaglaom, nagingon rin, nga sama sa imong gihimo, nga kun wala ang Dios kaniya, wa siya'y mahimo. Meaning, mga kapaglaom, naa sila'y tinuhuan. Kana bang imong tinuhuan, is that enough, mga kapaglaom? Tanawan ninyo, mga kapaglaom, ang giingon sa Mateo City 22. Dili day enough nga nakailak ka Ginoo. Dili day enough nga naa kay Ginoo. Kana Mateo City 22. Niingon sila kang Jesus Christ. Jesus, di ba nangayo mig masakiton sa imong ngalan? Nagpagawas mi og mga panulay, daghang milagro among gihimo tungod sa imong ngalan. Nangayo kami tungod sa imong ngalan. Nagpropesiya kami tungod sa imong ngalan. O sige ni Jesus Christ makapaglaom, pahawa kamong mamumuhat og dautan, wa ko kailan ninyo. Mao ni gingon ni Nicodemo, mga kaigsunan. Is knowledge enough? Is religion enough, mga kapaglaom? Is belief enough? Tanawa niyo ningon Jesus Christ. It is not enough. O sige ni Jesus Christ, 3. Wow. Ningon si Jesus Christ, si Jesus mitubag. Ningon sa diri makaigsunan, sultihan ko ikaw. Walay makakita sa ginharian sa Dios, gawas kun siya matawo pag-usab, pagkanindot, mga kapaglaom. Kahibalo is not enough. Kinahanglan matawo ka pag-usab pinaagi sa tubig ug espiritu. Knowledge is not enough. Belief is not enough. Kinahanglan mo undergo ta, mga kaigsunan, sa pagkatao, pagkausab. Ang tao is not enough because God, what God says is enough. Ang tao mingon, dili na enough, mga kapaglaom. Daghan kayron sa social media, sultis mga tao, that is not enough. Adto tas Biblia, mga kapaglaom, because the Word of God is enough. Maghatag na itong katinawan. Divine mandate, mga kapaglaom, is enough to make your life worthy, satisfying. And you have the assurance sa kinabuhi nga walay katapusan. Wa na human ang ilang conversation ni Nicodemo. Tanawan ninyo ang sunod, mga kapaglaom. Juan 3, versikulo 4. Ningon, mga kapaglaom, ningon si Nicodemo ngadtos Ginoo. Nangutana si Nicodemo. Wow. Kanamingon tag nangutana si Nicodemo. Ang akong realization anay makapaglaom, ang tao kadaghan sa iyang pangutana. Pagkadaghan sa pangutana. Sultihan mo na ako paglaom, ningon diri. Unsa man niya pagkatao pag-usab, tigulang naman siya. Dili na siya mahimong makasud pagbalik sa tiyan sa iyang inahan, aron magpakatawa pag-usab. Pangutana ni sa tao. Ang pangutana sa tao, makapaglaom,
pangulipas na sa tao. Kini nga pangutana, it is a faithless question. Ug imo ning sabton mga kapaglaom, ang garay sa pangutana ni Nicodemo, tubag sa Ginoo, nangutana si Nicodemo, para kang Nicodemo, ang pagkatao pag-usab. It is very impossible. Apan tanawa ang tubag ni Jesus Christ, mga kapaglaom. Versikulo 5, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makasulod sa ginarian sa Dios, gawas kun matao, pag-usab pinaagi sa tubig ug espiritu. Wow! Kaganina mga kapaglaom, daw imposible, sultihan mo na ako, sa Ginoo mga kapaglaom, walay imposible. Ang tao daghag pangutana, apanini nga mga bersikulo, ang Ginoo daghag mga tubag. We have questions, faithless questions, but God has all the best answers mga kapaglaom. Everything. Abi ninyo ang atong Ginoo, magligon ka na to, bisan kita, dili matinumanon sa Ginoo. Wow! Usbon ako magkapaglaom. Knowledge is not enough. Kumplito kas doktrina, nasayod kas Biblia, wa ka moagi sa santos nga bautismo, that is not enough. Kaya ang gusto sa Ginoo, mataw ta pag-usab. Aron makakita, makasulod sa ginarian, mataw ta pag-usab, pinaagi sa tubig ug espiritu, mauna ang bautismo mga kapaglaom. Nagingon pa din. Ang bautismo, ningon si Ellen G. White, mga kapaglaom, Christ made baptism the sign of entrance to His spiritual kingdom. Mao di nga importante, mga kapaglaom. Gilig-on, matod pa sa sinulat ni Ellen G. White, Christ made baptism the sign of entrance to His spiritual kingdom. Wow, mga kapaglaom. Ang angin na itong imon nga karon nga gabion, mga kapaglaom, atubangan sa publiko, atubangan sa atong Ginoo, atubangan sa atong pamilya, atubangan sa kadaghanan, dili ta maulaw mingog, yes! I am willing to surrender my life to you, O God, and I want to be baptized. Ngano mga kapaglaom, nagingon ang buhat 2:38 ngadto 41. Ningon si Jesus Christ, repent and be baptized, and you shall receive the gift of the Holy Spirit. Tulok ka mga butang. Tulok ka action word nga atong madawat mga kapaglaom. Tulok ka action word nga atong himuon. Number 1 is to repent. Kana bang magbasol ta mga kapaglaom? Magbasol ta nga motalikod ta sa atong sala. O niya, we will move forward with God's perfect plan in your life. Ang plano sa Ginoo is the best. Makasinati ita pagkatao pag-usab. Gusto sa Ginoo nga mapaggo ang atong pagka-espirituhanon. Katulo makapaglaom aron madawat nato ang gahom sa balaang espiritu. Nagingon pa diri sa unahan mga kapaglaom nga ang bautismo sa bag-o nga tugon. Bisan unsa ang imong gituhuan, magdala na nimo sa santos nga bautismo. Kay ang pagdala, ang imong decision santos nga bautismo, dili ni siya optional. Mura bag last option nimo. Sige. Mga suko man gyud mo di magpabautismo. Pabautismo na lang ko. Sige. Mao man ka na inyong gusto. Aron matagaan ko sa kong kalipay, pabautismo ko. No. Baptism, mga kapaglaom, is not optional because baptism is a result. It is an outflow of your genuine faith in Jesus Christ. Mao na mga kapaglaom ang pagkamahinungdanon sa santos nga bautismo. Niya pa'y gingon ni Apostol Pablo, mga kapaglaom. Unsa ang kahulugan sa espirituhanon nga bautismo? Ningon si Pablo, mga kapaglaom. Ganahan ko ng bersikulo, na may Biblia, ablihin ninyo, mga kapaglaom. Pagkanindot. Nagingon rin. Nasayod, Roma 6:3, nasayod kamo nga sa pagbunyag kanato nahiusa kita kang Kristo Jesus. I like this phrase, mga kapaglaom. Ningon sa Apostol Pablo, sa dihang mabautismuhan da ita mga kapaglaom, nahiusa ta kang Jesus Christ. Abi ninyo makapaglaom o sa kini kamahinangdanon? Gailog na to ang duha ka puwersa mga kapaglaom.
ang puwersa sa kaaway o puwersa sa Dios, puwersa sa kahayag, puwersa sa kangitngit, ang puwersa nga maiya ka sa Ginoo o ang puwersa nga maiya ka sa kaaway. Ang kuyaw pag yun makapaglaom, nagtuo ka nga naa ka sa Ginoo, pero wa di ay. Nganong mawa man di ay makapaglaom, kaya nga naman, wa kay tikang o lakang nga imong gihimo, nga ikaw maiya sa Dios. Ang bersikulos Biblia naghatag na to katinawan, maiya, mahiusa lamang kita kang Jesus Christ mga kapaglaom. Kaya nga naman, nagingon rin, tungod kay nakasinati tag bunyag kauban kang Jesus Christ. Nahiusa kita sa iyang kamatayon. Wow! Mo na itong handom. Nagingon ang Galacia 3:27 mga kapaglaom. Nagingon rin, kay ang tanan kaninyo nga gibautismuhan, ngadto kang Hesukristo, gisuloban o Kristo. Wow! Wala ta suloti makapaglaom sa atong lama nga kagahapon, sa atong dili maayo nga hulagway. Apan gisulutan tag Kristo ang purpose ni makapaglaom, sulutan ta sa bistis pagkamatao ni Jesus Christ, dili kay angayan tas pananaw sa tao, apan aron mahimo tag angayan didto sa langit mga kapaglaom. Mag-unsa man ining kalibutan na magkapaglaom, angayan ka sa tao, pero wa kay angay didto sa langit. Ang importante magkapaglaom, mahimo tang angayan sa tao, kinabag-o nga tong kinabuhi. Na good boy, na good girl, nagkinabuhi tang buutan, nagkinabuhi tang reliyoso, gikahimutan sa langit. Mao na ang gingon diri, gibautismuhan o gisuluban og Kristo. Niya pa makapaglaom ang laing version. Ang laing version sa bagong mayong balita, Biblia nagingon, gibunyagan kamo aron mahiusa kang Kristo. Wow! Espesyal ang santos nga bautismo. Kaya ang Biblia nagingon, aron mahiusa ka kang Kristo, busa nakaambit kamo sa kinaiya ni Kristo. Wow! Giganahan ko ani nga bersikulo mga kapaglaom. Abi ninyo, wa ko nasayod ninyo, pero akong kaugalingon, wa gyud ko ganahin na akong kinaiya. Abot lang ninyo mga kapaglaom, magiganahan mo na inyong kinaiya. Sumala sa survey, nangutana ko mga kapaglaom, sa mga kabataan nga naay mga ginikanan, nangutana ko, giganahan ba siya sa ilang ginikanan? Kinaiya silang ginikanan? Gamay ra gyud ang giganahan. Mismo ang mga ginikanan, ako mga higala, akong ipangutana, giganahan ba mo sa inyong kaugalingon? Wag yun. Sultihan mo na ako magkapaglaom. Kini nga tong kinaiya, wag yun ni angay. Siguro, puy, angayan ra ni Dirisyuta, pero wag ni angay dito sa langit. That's why we need baptism, mga kapaglaom. Ngano? Aron masulot na to ang kinaiya ni Kristo, aron mahimo tag-angayan para sa langit. Nagingon rin mga kapaglaom, ningon ang pulong sa Dios version. Nagingon rin, o gibautismuhan kamo, isip ti mailhan nga kamo ana-anak kang Kristo. Wow! Usa ka importanteng dakong tikang sa imong kinabuhi ang kapaglaom. Ang santos nga bautismo, kaya nga naman, nagingon ang balang kasulatan, ti mailhan kini nga kamo ana-anak kang Kristo. Nagingon rin sa unahan, nindot kang makapaglaom. Kung sa bisti pa, gisulob na ninyo si Kristo. Wow! Ganahan ko ano yung mga kapaglaom. Ang pulong nangingon, gisulob na ninyo si Kristo. Ang nakanindot ra ba ni mga kapaglaom? Ningon ang Isaias, ningon si Jeremias, nga ang atong kinaiya, ang atong pagkamatarong, lama, bisti, baho, gisi-gisi. Pwede hukason. Pero, ang Kristo nga atong gisulob, humanta mabautismo makaigsonan, ang nakanindot, dili na mahukas. Wow, pagkanindot magkapaglaom. Pwede pa ba hukason si Kristo sa kinabuhi? Dili mo sugot si Jesus Christ. Mauna magkapaglaom, gabisan unsa nimo pagpakasala. Itusno ka sa bautismo, hugasan lang ang bisti nga lama. Kay gusto sa Ginoo makaigsuan, dili siya makigbiya ka nato. Kaya nga naman, nitapot na si Jesus Christ sa imong kinabuhi sa panahon nga ikaw, di desisyon sa pagpabautismo. Nagingon rin mga kapaglaom, ang bautismo nagulagway,
Roma 6:4 tungod niini, sa pagbunyag kanato, gilubong kita uban kaniya. Ug miambit sa iyang kamatayon aron ingon nga si Kristo gibanaw, mahimayaong gahom sa amahan, kita usab angay nga magkinabuhi sa bag-ong kinabuhi. Mga kapaglaom, ang santos nga bautismo, dili mangguni aron angayan ta diri sa yuta. Ako ganing balik-balik. Gusto sa Ginoo makapaglaom, musinati tag bautismo. Aron angayan ta sa langit. Takos og angayan sa pagdawat sa kinabuhing walay katapusan. Mo ni ang gusto sa Ginoo mga kaigsoon abi ninyo, di gud mo biya ang Ginoo. Nagingwang gali diri sa bautismo. Gihiusa kita sa Ginoo ngadto sa tubingod nga lubnganan. Sa paghawas gihiusa gyapon ta sa Ginoo nga sama si Kristo na banhaw sa bag-ong kinabuhi ug ikaw. Bag-o na diha kang Kristo. Naabay binulagay? Wala mga kapaglaom. Ug human sa santos nga bautismo nagingon si Apostol Pablo ikaduhang Korinto 5:17, si bisan kinsa nga nasuluban, si bisan kinsa nahiusa na kang Kristo, nagingon ri bag-o na siyang binuhay. Mga kapaglaom, ang balaang kasulatan, daghang mga balasahon. Importante ang pagsinati sa bautismo. Nga ano? Nagingon ri mga kaigsunan, through baptism, dili lang ka nakadawat tagpasaylo sa atong sala. Nagingon ri mga kaigsunan, you receive your new identity. The old identity, mga kaigsunan, no? Wa gito'y lami. Karon na bautismohan ka, mga kaigsunan, you become the salt and the light of the earth. Your new identity. Ang imong identity, mga kapaglaom, abi ninyo, unsa mga kapaglaom? Nahimo kang anak sa Dios ug manununod sa ginharian sa langit. Ningon na mga kaigsunan, you receive new purpose, bago ng imong katuyuan. Ang imong katuyuan, dili na ang pagpabuyag sa komunidad. Ang imong katuyuan, dili na papabadlong sa imong pinoyanan. Ang katuyuan, dili na makapaglaom. Nga daw gasamok, sagbot ka sa komunidad. Ang manahimo ka, bulak, taliwala sa hardin ni ining maong kalibutan. Nahimo kang nindot nga bulak, you have a new purpose. Labaw sa tanan, you have a power to live strong by Jesus Christ, a holy life. Ningon rin mga kapaglaom. Ningon si Ellen White, genuine conversion is transformation of character. Abi ninyo mga kapaglaom, na ako'y gibaybo studyhan. Nagmahay ko sa mga ginikanan, mga kapaglaom. Dili nila tugtan ng ilang anak mabautismuhan. Abi ninyo mga kapaglaom, nang hangyo siya sa iyang ginikanan. Magpabautismo ko kay gusto kong mag-good boy, magbuutan, magsimba. Nasuko may naon ng ilang ginikanan. Dili siya pabautismuhan. Nihangyo in taon siya. Dili day mo gusto nga mabuutan ang inyong anak. Dili day mo gusto nga sayo na kumuuli sa balay. Dili day mo gusto nga magsigi kog basag Biblia. Unsa day inyong gusto sa akong kinabuhi? Di gud mo sugot ang ginikanan, abi ninyo makaigsoon makasusubo. Sa iyang batanon nga edad, namatay siya mga kapaglaom. Ug nagmahay ang iyang ginikanan, ulahin na. Nagmahay ang ginikanan. Nga unta, kung nagbago pa ang iyang anak, dili unta mamatay. Kung ikaw ginikanan karong gabi, ayaw in taon pugni ang imong anak. Nga mabago ang iyang kinabuhi nga naay Jesus. Kung ikaw usa ka ginikanan, nga tanaw nimo sa imong kinabuhi, murag miserable ang imong kinabuhi, naay kulang. Abi ninyo, dili di ang kakulang sa bugas ang gikinahanglan nato ron. Dili ang kakulang sa mga butang na ining kalibutan. Sultian ko kamo higala. Seek ye first the kingdom, Matthew 6:33. Ang dakong kulang sa atong kinabuhi nga nakasinati tagkawalad doon kay nga naman walay Jesus sa atong kinabuhi, mga kapaglaom. Walay Ginoo. Apan kining single yes nga atong himuon, mao ni mag-usab kanato, mga kapaglaom. It is a testimony to others. Ang imong pagpamatuod, nga dili nimo ikaulaw, nga ikaw nabag-o ka, nga ikaw relihiyoso ka, nga ang imong biyahe sugod karon dili lang taman sa Agora, dili lang taman sa terminal, dili lang taman dito sa Manila, dili lang taman sa Amerika, apan kutob sa ginharian sa langit.
Mao ni ang handom sa Ginoo. Is a powerful witness to the family, to your friends. Is a powerful witness nga ang langit naglantaw, nga ikaw ang ngayan sa kinabuhi nga way katapos. Abi ninyo mga kapaglaom, nini kagabiyon, daghan kay ang mamalibad basta bautismo na. Pero suginlan mo na ako, makaigsunan sa pamalibad, mahadlok manggukong ka, basig makasala, mapakyas na pugko. Basig ma-disappoint ra ang Ginoo, tanawan ninyo. Sultian mo na ako makapaglaom, daghan kay pangulipas ang tao. But God has all the best answers. Nagingon ang Ginoo, Jude 1:24, karon ngadto kaniya nga may gahom sa pagbantay kaninyo nga dili mga hulog o sa pagpasunday kaninyo nga walay buling diha sa tubangan sa ing himaya dinuyugan sa dakong kalipay. Wow! Nganong mahadlok man ta mga kapaglaom? Kay nagingon diri, ni amay Dios nga andam may gahom sa pagbantay kanimo. Daghan na mingon nga mahadlok manggug ko kay grabe kay ang panugon sa akong ginikanan. Basig biyaan niya ko. Isalikway ko. Grabe ang opinion, ayaw gyud. Mag-adventista ka, ayaw gyud. Mga kapaglaom, magpabautismo ka, dili kay aron mabautismo ka. Nagpabautismo ka, kay gusto sa Ginoo, maiya ka. Usbon ako na yung mga kapaglaom. Dili kay magpabautismo ka, kay maiya ka sa Adventista, wrong na mga kapaglaom. Magpabautismo ka, kay aron maiya ka sa Ginoo. You will be God's chosen child. Nagingon doon yung mga kapaglaom. Iyan ang Ginoo. Buhat 5:19. Ningon si Pedro ng mga apostoles, kinahanglan sundo na mo ang Dios og dili ang mga tao. Kinsa atong sundon? Abi niyo mga kapaglaom, niya argumento nga akong ikuptan, nga ako ning nadunggan, nalimot kung ako nakadungog, nga ako ning ipahibalo ninyo. Mas maayo na lang higala, nga awayon kag tao, kay nagsunod kas Ginoo. Maayo na lang, kaysa magsunod-sunod kag tao, nga ang imong naaway, ang Ginoo. Mutana ko nimo, asay maayo igsoon. Kanang naaway nimo ang Ginoo kay nagsunod kag tao? O naaway nimo ang Dios kay nagsunod kag tao? May nalang igsoon, naawayon kag tao kay nagsunod ka sa Dios. Kay gusto sa Dios. Nag-ingon rin makigsuon, no? Panalipdan ta sa Dios. Ikatulo mga kapaglaom, di magyud ko kabulag pastor kanay akong panigarilyo. Niya magud ko'y bisyo pastor. Og magpabautismo ko lisod kay biyan. Sabi niya kapaglaom. O sige ingon sa Ginoo. It is the same for each of you. You must leave everything to follow me. If not, you cannot be my follower. Di man na mabiyaan dayon. Mangayo tagahom sa Ginoo. Di na to masarang. Philippians 4:13. Ningon ito, I can do all things through Christ. Mahimo na sa Dios. Nagingon na magkapaglaom. Dili gyud ta mahimong disciple. Dili ta mahimong manununod sa ginarian. Dili ta mahimong manununod sa kinabuhing walay katapusan. Kung naatay dili biyaan, kinahanglan naatay biyaan, og naapatay biyaan, mga binahal ko mga kapaglaom, dili ang Dios. Ayaw biyae ang Dios. Biyae ang tanan alang sa Dios. Ikaw pat, dili man ko takos, pastor. Kana mo sulod ko sa simbahan mo, mas musangit man ang akong sungay. Ug magbag-o ko, hindi man kumatuhuan. Ayaw, igsoon. Nagingon rin mag-igsoonan. Hebrews 7:25. So Christ can save those who come to God through Him. Christ can do this forever. Wow, giganahan ko magkapaglaom. Abi ninyo, ang handom sa Ginoo, ang plano sa Ginoo, ang gusto sa Ginoo, mubo lang. No. Di gini mo undang ang Ginoo. Nagingon rin, Christ can do this forever. Unsa iyang mahimo forever? Saving you and me. Luwason ka, mga kapaglaom. Because He always lives and is ready to help people when they come before God. Nagingon pa diri sa Isaiah 1:18, I, the Lord, am the one speaking to you. Come. Ningon na Ginoo, come. Let us discuss this.
Even if your sins are dark as red dye, that stain cannot be removed, and you will be as pure as wool that is white as snow. Pagkatao. Nini kagabion magapaglaw. Ang bautismo, dili kani maoy mubugto sa atong mga daghang mga sirkumstansya. Mubugto sa tanan itong kagulanan. Dili na bot pasabot magigsuran na bautismohan ko. Na, wa na ko'y problema. No. Nagingon rin, baptism is not the end of struggle, it is the beginning of strength. Naa ba kay kusog? Kaya nga naman, nasulutan kag Kristo, naa kay Kristo, nahiusa kang Kristo, gipangga ka sa Kristo. Unya, nagingon rin makapaglaom, dili kabiyaan ni Kristo. It is the beginning of strength. Nagingon rin, when you say yes to baptism, you are not claiming to have everything. Dili ni mo maangko ng tanan. Apan na ay Jesus imong kinabuhi, nagingon rin, imo lang giila, nga nanginahanglan kag Jesus Christ. Unya, imo rang gi-align, gipahiuyon nimo ang imong kaugalingon mga kapaglaom with God's remnant church, God's remnant people. Gipahiuyon lang nimo nga ikaw sa tanang kamanduan o kabalaoran sa Ginoo, miyong kay yes, ikaw naghiusa sa taha sa Ginoo, labaw sa tanan, nahiapil ikaw sa katapusang mensahe sa Dios sa kalibutan. Abi ninyo makapaglaom, there is an urgency of your decision. Kinahanglan ang imong hinanali nga decision. Why? Nagingon ang Marcos 16:16, si bisin kinsa nga mitoo, og nagpabautismo, mamaluwas. Wow. Nagingon na yung makapaglaom. Nanong nagpabautismo ta og naay kaluwasan, tungod kini makaigsuan dili kay nagpabautismo ta aron maluwas. No? Kay ang kaluwasan pinaagi raman sa grasya sa Ginoo. Apan nagingon diri mga kaigsuonan, it is an outward manifestation of an inward transformation. Ato ning gihimo, atong ipasundayag sa publiko nga kita anda magpabautismo. Kaya nga naman, nagsugod na sulod nato nga kita andam ng mausab sama kang Ginoong Hesus. Abi ninyo makapaglaom, ningon si Charles Stanley, delayed obedience is disobedience. No? Ang imong pagpamakak, ang imong paglangay-langay is just a longer word for a lie. Nagingon rin makapaglaom, when we understand that Christ has done for us what He asked of us, postponing becomes a form of rejection. Wow. Ayaw i-postpone igala. Ayaw i-postpone igsoon. Ayaw i-postpone ang imong yes karon nga gabi nga imong dawaton si Kristo. I-surrender ang imong kinabuhi. Yes to baptism. Kay imo ning balibaran, imo ning isalikoy magapaglaom. It is a rejection of God's invitation. It is a rejection of having God in your life. It is a rejection of grace and His blessing. It is a rejection of salvation and eternal life. Nini kagabion mga kapaglaom. Nagingon dinhi, dili di importante karong nga gabion mga kapaglaom. Why should I be baptized now? Dili importante ang pangutana. Kinahanglan ba nga bautismuhan ako karon dayon? Apan ang importante makapaglaom nga akong ipaabot kaninyo is, why would I wait another day to fully embrace what Jesus offers? Nganong ako pamanglangayon? Nganong magpaabot pa man kung laing adlaw nga karon pwede man ako madawat si Jesus Christ. Karon nga gabi makapaglaom. Nagingon diri, you are not waiting on a perfect moment. Do not wait for a perfect moment to come. It will never come. Nag-ingon ang langit, nagpasundayag makapaglaom, heaven is waiting for your one yes tonight. Do not expect for the perfect timing. Kay ang gihandom sa Ginoo, heaven is waiting for you one yes. Ang one yes, mga kaigsunan, one decision nga mag-usab sa imong kinabuhi, nga maghatod kini mo sa eternidad o makadawa tag 100% grace. Nini kagabion mga kapaglaom, your one decision
Pinadayag 3:20 nagingon, si Kristo nanuktok sa imong kasing-kasing, ganghaan sa imong kasing-kasing nining imong kagim. Imo bang ablihan? It needs one decision to have a turning point. One bold and sincere decision. Nga mayon kay Ginoo. Yes, Lord, I want to surrender my life to you. Yes to your plan. Yes to your teaching. Yes to baptism, Lord. One decision. One surrender. Nga masurrender na nga ito ang kinabuhi. Abi ninyo magkapaglaom? Kung naapay gusto nga isurrender na ito, sige no, surrender your vices, ang imong bisyo. Surrender your worldly passions. Surrender mga kaigsonan ng inyong kaluyahon. Pulihig Jesus Christ. Mapulihan lang na. Because of one decision, of one surrender, and because of one beginning. One beginning. When we surrender our lives wholly to God and fully believe, the blood of Christ cleanses from sin. Nianang panahon na, mga kaigsonan, kinabuhian, matagamtaman, madindiman na to, ang kanindot sa langit nining yutaa, with a life of purpose, peace, and joy. Nining kagabion, mga kapaglaom, Jesus is calling you to surrender, not out of fear. Gusto sa Ginoo, makapaglaom nining kagabion. Masurrender nga itong kinabuhi niya because He loves you. Gusto sa Ginoo nga atong masurrender atong kinabuhi niya because He cares for you. He wants to be with you, not only for now, but for eternity. Karon nga gabi, mga kapaglaom, are you willing and are you ready to say yes to Jesus? Gusto ba ikaw mo recommit nga to sa Ginoo? Gusto ba ikaw mo yes, not only surrender, but yes to baptism? Kung mao na higala, dili ta maglangit. Adto ka sa imong mga higala, elder, adto ka sa imong pastor. Umingo ka. Niining series sa Awakened, living the message, loving the mission. I am willing to follow you and I want to be yours. Niining kagabion, dalaygo ng Ginoo. Pasalamat ta nga niya mensahe, atong dawaton ang gugma ni Jesus Christ. Niining kagabion, gusto na ko tapuson kining presentation sa pagampo. O nga akong pagampo, ako ning gisulat. Kay gusto na ko higala nga magdungan ta sa paglitok sa atong kinasing-kasing nga pagampo. Ngadto sige na. Bukaha ang inyong mata, igsoon. Samtang ako magpiyong sa akong mata sa atong pagampo ngadto sige na. Lord Jesus, we are saying yes tonight. Yes to grace. Yes to change. Yes to baptism. Yes to walking with you forever. Give strength to those who are deciding now. And bless every surrendered heart with courage and joy. In Jesus' name I pray. Amen. Ang Ginoo, magpanalangin ka na to sa tanang panahon.